Chief, mayo kay niabot na gid ka. Inspektor, maya mo Kaning mo kuya tong seal karon, natay nakita nga kanang mura man ni buhay nga evidence nato para mailan nato kung kinsa gid tagiyaan ni. So, dapat siguro mangita kang translator, prani. Mayo, sige, sige. Sige, magita sa ko, Chief. Okay. Magdalit na kay para may bala na to ang say na dia. Sige. Chief, Oh, Inspector. nanay kabalo mo sabutan ng buhay diha. Oh, mayo. Maranaw, maranaw. Ako siguro Unsa may pasabot ana? Ay, nagyan na. Okay. Ayan yung flow ba na translation yan? Dead na po dapat simbaan. Sir, Inong pasabot tabuso na. Allah. dapat siguro mangita ka og laing nga mo interpret anak nga kasabot sa og maranaw. Sige, sige. Dire lang sa net. Chief, nanan yung isa ka translator na to. Kasabot ni siya ang kwan. Makasabot na ni siya, kabalo ni siya magminaranaw. Makasabot og baranaw. Mayo. Dead na po dapat simbaan. Inong tabuso Allah. Dito may katawan na dito. So kagi din yung translation no kuan subject ka kagi din na uda lain Dios pagsimbahon gawas hu Allah. Kasabot ba ka og Bisaya? Hindi ako ni inspector nato translate ni kay dili man ni makasabot og Bisaya. Dapat siguro mangita ka og kamo binukid. Chief, nanagin ang mag-translate sa atong problema Karon karon. maayo kay nakakita na ka. Na dead na po dapat simbaan. Inong tabuso Allah. Pero nga na kanya. Kagi din sa pansin kuan namin ka nagpangita na translation kagi din na uda kun lain dapat simbahon gawas hu Allah. Ayan. So, lagi nyo kulukuhan, pero doon kayo pagtaasan, dahil pa Allah. Yan lagi niya. Inspektor, di na po nato ni magsulbad ni itong gusto nga kung ni gumikan kay deal wala gyapon makasabot. Dapat siguro mangita ka og makasabot og Bisaya nga kabalo mag so, Sige, Chief. Ngita ko. oh, Pasensya. ano yung trabaho? Pasensya, pasensya. So, makasabot na gini siya Bisaya. Makasabot na yun ni. So, mayong udto, bro. Oh. May utro. Uno yan? Uno ba? Anto na Translation yan. Na dead na po dapat simbaan. Inong tabuso Allah. Pero nga man, para pakagalingaon. Salamat. Kagi din uda kun lain magsimbahon gawas hu Allah. Hindi ko nang niya, Ustad. Orang ko nung tuwan pag-atan, buhat at Allah. Walay Diyos na ano'y pagkasimbahang gawas lamang sa Allah. Siya ang magmumugna, siya ang nagbuhat sa tanan, siya ang sustainer, siya ang naghatag sa kinabuhi, siya ang naghatag sa kamatayon, ug sa iya tumapauli. So, in short, walay lang Diyos gawas lamang sa Allah. Inspektor, daghang kay salamat sa iyong serbisyo. Maayo, So, nasulod. paulit. Nagakuta kita og i-translate ni nga itong gusto nga masabtan. Salamat. Bro, salamat kayo sa paghubad. Salamat, salamat. Salamat po tingnan nyo. Oo, maligani na. Maayo kay nakita gid. Bro, sino itong tagiya? Welcome back sa Quezon City. So, halagdon nga kauban nato sa atong state dawag sa atong mga pagdawat sa mga kabukiran. So, si Yusef Al-Islam Sereno. Masyaallah, alhamdulillah. Masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pasalamatan nato ang Allah subhanahu wa ta'ala na iya na pong gitugot nga makabalik ta dari sa atong lugar. Siyempre, as always, mamgin natong ginabuhat ang pagbalik para sa Allah, para sa iyang, kumbaga sa atong mga dawa activities, insyaAllah. Namiss na ko ang tanan, masyaallah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.